Sayang na panahon, mga adlaw ming labay nga napakasakiliran, permiti kang sa likway dili ka tagaano oras di panumbalingon, o kung magtagot ang duwa halos di kalingion. Wala ko nang tinarong sa relasyon na tong duha, karon ikaw na palayo kay wala kaagwanta. Pero nga numananing ani na ako gimingaw sa mga init imong gakos o sa gabi inabugnaw. Nagpangita sa atin man ug sa gugmang nawala, kay nagmahay ko sa tanan ug sa imong pagbiya. Usa dako kay pagkahanaw, dako kay kaguol, sa gibuhat nako sa imo ako na nagbasol. May pagwala na lang lagi ti kagibinuangan, maulahi laging pagmahay dili mahibaw-an. Pero unsaon man ni kung dili madalagang nyo ang relasyon na nga buak, pwede bang ibalik na to? Pasayloan na lang ko sa mga sala ko kanimo, na dili na kumakaya nga ikaw wala pa. Pasayloan na lang ko nang hinaot ko mimo ko. Pasayloan na lang ko sa mga sala ko kanimo. Wala ko'y gubas sa imo nga sukat kita nakuyab. Napugos lang ko sa emo pero di ikalab. Nauyab lagi di ka pero napoy uyab lain. Dili ikaw tag-iya sa ako ang kasing-kasing. Upag abot sa panahon o sa adlaw pagbulag, kasakit o pagmahay sa imo ako gihatag. Pila na pod ka bulan ning labay, sukad ikaw na wala sa kiliran. Mga pangandoy naghanaw naghinusol kog maayos pang buhat ko kanimo. Nagmahay sa tanan o pwede pa bang maotro ang relasyon na nga wala nga ako ang dahilan. Pero kung mubalik pa dili na ka pasakitan, o gampingan na ka o permenting nga timanon. Kung na ipamagamay ako adayong notason, buhaton ako tanan ug tagaan pa nimo o chance ka mapasalupan nimo ug mabalik ang tanan. Pasayloan na lang ko sa mga sala ko kanimo, nga dili na kumakaya nga ikaw.